Brother, unsay kadong sugo. Ayaw pagbuhat og larawan o Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo. Dinhi sa yuta, ibabaw sa langit. Objection, Mr. Moderator. No. Una, nasa atong rules dinhi nga di mo singgit. Ikaduha, ipirmahan naman ni namo nga di mo singgit. O niya, naimulta ang mo singgit. Okay, wa man ko misinggit, Igsoon. Mo kini tunada sa tingog sa alagad sa Dios. Objection, Mr. Moderator. Naaman dinhi ang mo singgit. Naman ni, ato ni patuman. Be professional, dili mo singgit-singgit. Kinahanglan nga badlungon usab sa moderator ang mulapas ni ini nga rules. So, bawal ang singgit-singgit. Imo man gipirmahan. Okay. Okay, ako hinayon kami ang tingog. Kaya mo may lang giingon, Igsoon, pero mo gina akong tingog. Usa ka ebanghelista sa Ginoo, Igsoon. Bayong hapon ka natong tanan. Og sa akong pinangga kaayo nga igsuon. Unang pangutana, imong gikutlo ang Habakuk 2:18. Yang tema nato, pamatud-an mo nga ang tanang santos nga ribulto o imahin sa Romano Katoliko Diyos, ilad, limbong, kini sa katawhan sa Diyos sumala sa Biblia. Ang pangutana, kining Habakuk, Old Testament man eh. Sa tinud-anay nga Pastor Achi, diha na ba ang Romano Katoliko sa pagsulat sa Habakuk 2:8? Diha na, wala pa? Hello. Diha na. Mga pagano, nga mga pagtulunan, gi-change lang igsuon, diha sa mga pangalan. Instead of kaniadto, Astarot, Darok, Molok, Ashira, igsuon, gipulihan, Maria Vicente, San Lorenzo, gipulihan lang igsoon ana. Mao ni Habakuk reperado na igsoon. Habakuk 2:18 unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga libulto nga larawan. Ribulto man na, larawan man na nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Wa na gitudlo nga maayo. Sunod pangutana, nasayod ba kang ang Romano Katoliko natukod before Christ? Ang imong gigutlo after Christ? Ang Romano Katoliko natukod after Christ, ang imong gikutlo before Christ, nasayod ka na wala? Yes no, or no? Mr. Moderator, ang topic, Mr. Moderator, about Diyos, wala ta nagisgot din o kanusaan natukod ang Romano Katoliko. Dios. Okay. Mr. Moderator, ako lang kuan ba kay iya mang gikutlo kong Habakuk 2:18 nga pa man ang Romano Katoliko niini. Kay imo mang gipahid ang Habakuk Kapitulo 2, versikulo 18 sa Romano Katoliko nga wala pa man ang simbahan ni anang panahona. Ang pangutana, nganong giapil man nimong Romano Katoliko diha nga Diyos ang mga ribultos Romano Katoliko nga wala pa man mo exist ang mga matud pa nimo ribulto o Diyos sa Romano Katoliko. Nganong mang imong gikutlo na nga wala pa man mag-exist ang simbahan. Tubag. Habakuk 2:18 unsa kunoy kapuslanan. Apil na ang present tense mga kaigsunan o future o sa naitabo na o wala pa. Unsay kapuslanan kung magbuhat pa ka lang sa mga linilok nga ribulto nga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo. Wa na nagingon nga nag-exist ang Katoliko sa before o after mga kaigsunan. Ang diskutan din kining ribulto sa Romano Katoliko binuhat sa kamot sa tawo nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Sunod pangutana, sumala sa Biblia unsa may kahulugan sa Diyos. Diyos, gingon sa Salmo 115, ang ilang mga Diyos, binuhat sa kamot sa tawo, plata, batog, kahoy, adunay mata, dili kita, adunay ilong, dili kasimuhot, kiniribulto, Diyos, dili kadungog, dunay dalunggan, dili kadungog, ang misalig sa mga Diyos, ngay sama sa mga Diyos, igsoon. Monay kahulugan sa Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Apil ba ng imong gunitan, Diyos na? Apel, Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Dunay mata, dili ka kita. Dunay ilong, walay kinabuhi. Dunay dalunggan, dili ka dungog. Nagtudlo sa kabakakan sa mga tao, igsoon. Kini. Sunod pangutana, sa 1 Corinto 8:4, ang kahulugan sa Diyos mo kini, ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod.
Sa ato pang Diyos, uyon ka ba nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod sumala sa Biblia? Dili tinuod ang Diyos kini dili tinuod. Dili kini tinuod. Ako pagutan na. Kanang imong gigunitan nga si San Vicente Ferrer, kay ang Diyos giuyunan man nimo nga dili jud tinuod, way tinuod nga nagrepresentar. Kanang imong gigunitan, tinuod ba nga dunay Senior San Vicente? Yes or no? Dili tinuod nga dunay Senior San Vicente. Yes. Adi, ako pagutan na ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala. Sa Biblia wala. Mangutan na. Kumangutan na. Wala. No, wala. Katrigay ka na, sige. Wala. Asa to pa, way San Vicente Ferrer nga tinuod? Walay Senior San Vicente Ferrer nga tinuod. Akisa man itong San Vicente Ferrer nga tao. Panahon sa 15th century. Wala sa Biblia. Di, maol gani. Wala sa Biblia. O niya kita duhawa mo sa Biblia, di puta tinuod. Wala sa Biblia. Di, ang pagutan na ba? Ang definition sa Diyos dere. Ang Diyos dili tinuod. Why nagrepresentar nga tinuod? Na doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer. Sa Katoliko lang ni. Nga Diyos, walay labot sa mua. Dili, ako pangutan na, Mr. Moderator, kabahin sa pagkatao ni ang akong pangutan na ba, doon na ba'y tinuod nga San Vicente Ferrer? Yes or no? Wala. Wala? Wala. Yes, wala. Unsa may imong ebidensya nga wala? Wala sa Biblia. Wala tayong mabasa sa Biblia nga dunay Senior San Vicente Ferrer. Inyo lang ng claim sa history. History. Inyo lang. Binangga nga Gama-gama. Naibaw naman ka nga tungha siya after na sa pagsuwat sa Biblia. Wa na dyan na sa Biblia. Unya ikaw, wa po ka sa Biblia. Ako po ba sa Biblia? Ididita po tinod. Dili ta tinod. Di ta tinod? Dili tinod. Kaya nga naman. Unya, ni aman din nataw si San Vicente Ferrer o sa ka Frances. Objection, Mr. Moderator, out of topic. Sumala sa Biblia. Nagdaman siya Wala San yan mo Vicente sa Ferrer. wala sa Biblia. Okay. Sunod pangutana, pinangga nga igsuon kay wala may tinuod niya San Vicente Ferrer. Okay. Unya, kanang imong gigunitan, kinsa man na? Dili ni si Vicente Ferrer. Kinsa man na? Ribulto ni nga gibunyagan sa mga pare. Si Senior San Vicente Ferrer ba ni tinuod? Dili. Ribulto ni. Therefore, kung di na si San Vicente Ferrer, kinsa man na? Ribulto. Nga gibunyagan o Senior San Vicente Ferrer gibunyagan lang. Okay. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa Isaiah 44:17. Nga ang Diyos nga larawan giilan nila nga Diyos. O mingon gani ang mao naghimo sa larawan, simbahon ko ikaw nga ikaw ako Diyos. Luwasa ako kay ikaw ang akong Diyos. Ang ilang larawan mao ang ilang Diyos. Tugan ni tinuod. Giisip bas Katoliko kanang imong gidadang nga ribulto karon? Nga ako na ng pangayuon. Kana nga ribulto nga imong gigunitan, giisip ba na namong Katoliko nga Diyos? Yes or no? Yes. Yes. Follow-up question. Sunod pangunta na, asa may dokumento nimo nga nanudlo mi nga giisip namo ang larawan sa mga santos nga Diyos? Asa dapit? Ikson, makita nga giludhan, giampuan, gipangayuan sa mga tao. Mr. Moderator, wako mangutana gisimba. Ang akong pangutana, asa mabasa nga official, nakoy official document, Church of the Fathers, CFC, Catechism of the Catholic Church, asa man nga document sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan sa mga santos among giisip nga Diyos. Dili mabasa diha sa inyo ha, pero mabasa sa Biblia. Adi mabasa, wa may manudlo. Wala diha sa inyong libro. Imong ang kunon karon nga wa may manudlo. Pero makita sa mga tao inyo badlunga. Okay. Ang mga tao. Ako pangutana nako, imo bang ang kunon karon kay wa man sa dokumento? Wala kami manudlo niya na. Yes or no? Tanawa inyong libro. Wa ko nagbasa sa inyong libro. Okay, basahan ta ka. Oh. Ni adinhi sa our Catholic faith, we do not worship the saints or their images. We only venerate them. Wa na mo isipa ang gigamit papinaw sa. Ang among gigamit dili veneration, dili adoration. Kung adoration pa, among giisip siya nga Dios.
naaman sa document sa simbahan, nga wa na mo isipang larawan. Mr. Moderator, objection. The Question lang, question, dili explanation. Question lang. Di ikaw naman nangutana Proceed. ko nako. With the question. Objection. Nakatubag ko ganina kay iya man ko gipangutana. Nakaron ang pangutana nako Pastor Archie, uyon ka ba nga wa ka kabasa sa pagtulunan sa simbahan? Wala. Bahin Yes. sa pag respeto namo sa mga larawan. Nakabasa ka wala? Wala ko mibasa inyong libro. Kay naay Biblia Salamat, nga ang ibasahon. Salamat. Sa ato pa, nganong naingon man ka, nga nagsimba mi isip, among giisip ang larawan nga Dios. Nga wa man day kakabasa sa pagtulunan sa simbahan. O apil sa sugo sa Ginoo, sa ika-8 man siguro na, ayaw pagsaksi og bakak, batok sa imong isikataw. Pangutana, kay wa man mi magtudlo, imo bang ay uyunan karon nga ikaw ray nanudlo niya na? No, Mr. Moderator, dili na ko yunan. Niingon ang Salmo 115:1-8, kanimo lamang ang tanang dungog og himaya o Dios og dili kanamo. Sabutabol na siya. Ang ilang mga Dios adunay mata, dili kakita. Adunay dalunggan, dili kadungog, ma'am. Adunay baba, dili kasulti. Adunay tiil, dili kalakaw. Dili pa ba na masabot nga Dios? Sunod pangutana. Pinangga nga Archie. Kay imo madyong ipamugos, unsa may kalainan sa idols, Diyos. Nahibaw ba ka unsa kalainan sa idols and icons? Yes, naibalo. Sige, unsa may kalainan? Idols or just Diyos, an image of representation of a God used as an object of worship, mga kaigsunan. Muna just Diyos, representative ko no sa dili tinuod nga Diyos. Sample, icon, God image likeness, statue, figurine, idols, carving, grimmed image, false God, mga kaigsunan. Maulaw ta, sir. Okay. Ano siya Diyos? Sunod pangutana. Ah. Unsa may minig icon? Dara, icons, representations of a God used as an object of worship. God images, likeness, kapariha lang. Pero dili tinuod. Diyos. Dili tinuod. Nga Diyos. Sunod pangutana pinangga nga Archie, kay pertiman yun mong pangugat, kini mga tao nga dunay mga ribulto o larawan sa mga Diyos, unsa may saan ni nila kung magbaton sila? Impirno. Sumala sa Biblia. Mind nyo, yes. Okay, isahit na ko. Okay, ang magsampit, impirno, giparehag 28. Apan ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimbag, mga Diyos, ug ang tanang bakakon, itambog sa linaw, nga kalayo, ug asupre, ug mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Salamat, Pastor Archie. Nga may imperno din dunay mga Yes. larawan sa Diyos. Unsa may mahitabo nimo nga duna man kay patik sa larawan sa atong Ginoong Hesus-Kristo? Objection, Mr. Moderator! Objection, Mr. Moderator! Basis This of is objection. Personal in matter, Mr. Moderator. Akong i-concise ako pangutana ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa ako pinangga nga igsuon, ma-imperno. Apil ba ka niini kay doon naman kay patik? Dili ko apil. Dili ka apil. Explanation. Wala ko nagsimba sa larawan, pero unsay gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Objection, Mr. Wa man ko Moderator. nagsimba. Ang usa So, ka ribulto. okay ra but pasabot, Pastor Archie, okay ra magbaton og larawan basta di simbahon lang. Yes! Okay. Ayog simbaha, ayog pistahe, ayog ampue, ayog ludhe. Okay. Sobra Mao lang din yung gibuhat. Mao day pinangga nga pastor na kay larawan. Dako larawan, tungod kay nga naman, adtong panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan diya sa pulong sa Diyos. Pero wa ko gaisip ni ini, nga akong Diyos o akong giludhan, wala igsoon. Tungod kay nga naman, ang Diyos, Espiritu, o nga managsimba kaniya, kinahanglang managsimba diya sa Espiritu, sa kamaturan, dili sa ribulto. Salamat. Sunod Okay. pangutana, doon na nang kay patik sa pikas, tiger man na. Okay ra day magtato, bisag pastor na. Nya na Okay. tato nga tiger, okay ra na siya?
Kung pastor na ka, dili pwede. Ah, dili pwede. Pero kini siya napatik siya sa dili pa ko pastor. Ah. Sa wa pa ko kailag Ginoo, wa pa ko kabasa og Biblia. Apan sa diay nakabasa ko sa Biblia, bawal sa usa ka tawo nga iyang hugaw-hugawan ang iyang lawas. Karon nga nakabasa na ka sa balaang kasulatan, willing ba ka nga langkaton ato na? Willing kayo. Willing nga lang katon. Gani aduna na tay sunod tuig ngay palangkat ni sa igsoon og liser igsoon. Kaya nga naman balaan og templo sa Dios ang atong lawas mga kaigsunan. Salamat kay imo ng langkaton. Langkaton. Parang di ka ma-appeal sa imong katarungan nga maimperno ang dunay Diyos. Salamat, nalipay kay ko kay imong langkaton. Sunod pangutan na pastor. Nabasa ba nimo litra por litra nga ang imahen sa Romano Katoliko Diyos? Dios sumala sa Biblia. Di nabasa ba nimo? Yes or no? Napamatud-an diya sa Biblia. Ako pangutan na, Mr. Ako pangutan na litra por litra. Kay Litra por bisag litra, usa wa. lang kay ila litra por litra man di man atong katarungan. Ato na ibalik nilang litra por litra. Nakabasa ba ka sa tanan nimo daghan mo kay teksto gigamit, nakabasa ba ka sa usa lang ka linya nga ang rebulto sa Romano Katoliko Diyos? Naas Biblia Salmo 115 kaklaro ana oy. Di ako pangutan na ba litra por litra na kay nabasa wala. Romano naa. Kini day Barok 6:4-5. Makakita kayo ng Diyos-Diyosang yari sa kahoy gintot pilak. Mga Diyos-Diyosang iyo na pinapasa ng mga tao, labis na kinakatukutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila. Huwag kayong matatakot sa mga Diyos-Diyosang iyon kahit makita ninyong ipinagprosesyon ang mga ito. Nabasa? Na ba kayo nabasa nga Romano Oh, Katoliko di posisyon. Naa wala. Usab na inyong gibuhat. Dili ako pangutan na ba? Nagprosesyon. Okay. Naay mabasa. Prosesyon. Ako pangutan na, Pastor, ang term, naamang ko diri sa tima, pamatud-an nimo Last 2 nga minutes. ang imahen sa Romano Katoliko, Diyos. Ang ako, simple na kay pangutan na, nakabasa kag Romano Katoliko, nga ang imahen Diyos, wala. Naalagi sa barok lagi. Giprosesyon ninyo. Nabasa diya Ato sa basahon, barok ato size. basahon. Barok size. Barok size. 4-5. 17 o 23. Iti-itihan pagali og mga iring. Mr. Moderator, Yagupupan. atong basahon. Barok size. Ikat lang kay, ang akong pangutan na, simple na kaayo. Objection, Mr. Moderator. Question lang, Mr. Moderator. Way pangutana. Okay. Malagi. After. Proceed with the question. Doon naman kay time mangutanan ako unya. Sige. Okay. Muna nga, nakabasa ba ka? Wa man, nakadungog ba mo? Nay, nabasa wa? Wala! Muna kay, nakadungog ba ng mga tao nga way nabasa? Mr. Moderator, objection, Apa Mr. mo na? Moderator. They are inviting to the people, Mr. Moderator, to discredit sa maong kuan. Para lang mo verify. Question lang. Akong pangutan na kay, nagbasa man ka, wako kadungog ba nga dunay Romano Katoliko nga imahen Diyos-Diyosan? Wako kadungog. Ang pangutan na lang nako, pinangga nga pastor, kay naamang kay imahen diha, matud pa nimo katong dunay Diyos-Diyosan, nangailad ug nalimbungan. Ang kuno nimo nga nailad ka kay doon naman kay Diyos diha sa imong abaga. Wa ko mailad kay wa man ko nagsimba, wa man ko nagluhod, wa ko nagpista. Objection, No, Mr. Mr. Moderator. Moderator. I have 1 minute. Wa ko mangutan na, objection ni ako, pinangga. Wa man ko mangutan na og nagsimba ba kag wala. Ang ako, ang Diyos man, apil ba na sa Diyos kanang naa sa imong abaga? Dili apel sa Diyos. Dili apel. Aka nang larawan sa Ginoong Hesukristo? Dili apel. Dili ni siya apel. Exempted na siya, nga naman. Nga naman, tungod kay wala na ko ni iludhe, wala ni nako ampue, wala na nako pistahe, wala ni nako alagare. Sa ato pa, dili din ni Diyos, kay wa man na mo isipa nga Diyos. Kining ribulto, kung dili ninyo ludhan, di mo magampo, dili ni Diyos. Pero kung magpakitabang ka, mangayo ka igsoon, magampo ka, pistahan nimo, imo pang ipakaon sa mga tao, ihawan pa igsoon, Onya, Diyos. pinangga nga Archie, May wa man ta Diyos. mag-topic og pagsimba, no? Time is off. Nga time na.